Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Maigsoon ani anak kita karon sa ikatulong nga Domingo sa Kwaresma. Ing Santos nga misa ato usab ilak sa pag-ampo ang atoang tasatag sa mga intensyon, ilabing gayod sa mga tabo nga ato ang gisaran sa pag-ampo. Karon usab ato gisaulog ikatulong adlaw ning misa nobinaryo pahinungod ni San Juan Birchman. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa, ato karon nulusulan ang atong mga sala. Kaluy anon ta sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta ta niya ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaayo o kaluoy, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampo pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon sa among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw paglatbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw gamita ang akong ngalan sa dautang tuyo. Silutan ko si bikinsan kinsa na magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw igpapahulay ug balaana kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isigkatawo. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo ni sa iyang asawa
ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, naghatag og kinaadman sa yano. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong. Labaw sila kabililhon kay sa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa lunsay nga bulawan, mas matamis usab kaysa arnibal, o sa dugos nga gikan sa kaba. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron mutuo sila. Ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Ug kining minsahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo. Ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo, nakita niya ang mga tawo nga namaligya, mga baka, mga karnero, o mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangilis o kwarta. Unya si Jesus na himog latigo, nga linubid o giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero o ang mga baka, ngadto sa gawa sa templo.
Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis o kwarta, o gisalibay ang ilang mga sinsilyo, o iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dada kini sa gawas, ayaw ninyo himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdom ang iyang mga tinunan, nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudeyo, unsa may ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini, og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagpakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit na sayod man siya sa tanang tawo. Walay kinahanglan nga sultihan sila o siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo, kay nasayod naman siya kung unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi kaninyong tanan, og sa ato ang mga kaigsuonan karon nga nisunod sa ato ang Facebook Live og sa radio no nga naminaw. Ani ana kita sa ikatulong Domingo sa Kwaresma, og nindot nga pasugdan nato ang ato ang pamalandong pinaagi sa paghatag og short lang nga review no. Ilabi na gid sa pagsugod nato sa unang Domingo sa Kwaresma. Sa unang Domingo sa Kwaresma ato ang nahinumduman diin sa Ebanghelyo si Jesus gitintal no sa Satanas. Apan sa maong paghimo sa pagtintal ni Satanas, si Jesus nang madaugon bato kaniya. Sa ikaduhang Domingo, itong niaging Domingo, atong nasayran nga si Jesus na usab ang iyang panagway, transfiguration of Jesus, o pagpakita sa iyang himaya. No? Karong Domingo ikatulong nga Domingo, ato ang nasinati si Jesus nga anaa siya sa Jerusalem, particularly naa sa templo. No? Ginaingon nga ang Kwaresma, usa ka panaw diin ato ang guduyugan si Kristo sa iyang kasakit ug ngadto sa pagkabanhaw. Apan gawas ni ana, ang Kwaresma usab usa ka panaw diin atong kuyugan si Jesus diha sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon. Mao ni nga karong Domingo sa atong ebanghelyo ato ang nadungog ang usa ka kinaiya ni Jesus, no. Siguro most of us will get scandalized, no. Mayon nga, oy si Jesus nasuko man di ay, no. Og inyuhang nadungog diha sa ebanghelyo og giunsa niya pag himo ni ining iyahang kasuko, no, nga diin nganong nasuko siya tungod kay ang balay alampuanan, ang balay sa iyang amahan gihimong merkado, no. Pero atong sabton nganong mao man ni say nahitabo sa unang panahon, ang mga Hudeyo adunay ritual, no. Every year mo adto na silang templo or katulo na siya, then maghimo sila sa ilahang paghalad, pagampo didto. And then tungod kay sa unang panahon, ang mga hayop mo'y gamiton sa paghalad, ilang sunugon, no. Mauna nga ang uban kay layo ang ilang gikanan, instead nga magdalag hayop, didto na sila mamalit, no, sa Jerusalem. And then diha sa templo, kining templo adunay 3 ka portion. Diin ang mga lalaki nga Hudeyo magampo sa sulod, pagkasunod mga babayi, o niya ang ikatulong nga section mao kining mga Gentiles, no, ang mga hintil nga mga tawo. Og mauna nga portion sa templo nga diin gihimo nilang merkado, kining maong portion sa templo. Unya mausab kini ang nakita ni Jesus. Mao nga diha sa maong hitabo gihimo usab ni Jesus ang wala nila ga-expect, no, nga himuon ni Jesus.
Og diha sa paghimo ni Jesus niini sa pag-abog sa mga kahayupan natingala no ang mga tawo ilabi na katong mga kadagkuan sa balaod. Og kini naghatag og pangutana silang kaugalingon no. Og unya nangutana sila og wala kining mga hayop asa man mi og ihalad. Og wala kining mga hayop asa man mi og kita no mauna nga nagubot no ang ilang hunahuna. Apan atong sabton nganong gihimo man ni Jesus. Nganong mao man ni iyang gihimo diha sa mga nagnegosyo no diha sa templo. Ang gusto lang ni Jesus nga iyang tarungon ang ilang hiwi nga paghatag og importansya sa templo o sa ritual nga ilang pagahimuon. Mao ni siya ang iyang gusto nganong nasuko siya tungod kay gusto niyang i-correct ang ilang hiwi nga mga pamaagi. Kay nga naman instead of prayer, mag-ritual sila. Unsa na ilang gihimo? Nagnegosyo naman. So, sa side ni Jesus, kinsay dili maglagot ana, no nga ang balay sa akong amahan gihimo ng merkado. Og tungod ni ana, si Jesus gusto nga makita nga kining mga tawo magampo diha kaniya. Kay nga naman tungod kay ang gusto ni Kristo nakahibalo man siya sa kasing-kasing sa mga tawo. Wala man siya nag-after anang mga sunugon nga mga halad. But the heart no ang kasing-kasing diha sa pag-ampo. Og mao kini nga sa ato ang ebanghelyo mao kini ang hagit no kita sa ato ang kinabuhi no. Giunsa man nato pagtagad kining balay alampuanan. Or mangutana ta sa atong balay mismo naabay mga sacred places diin kita makaampo no mao gani nga mas maayo sa balay nga naay altar no. The invitation for us to connect ourselves to God, to pray. And dili lamang ni ana, og makakita tag usa ka place, usa ka corners atong balay where we can connect to God, then that's a sacred place for us nga aron kita makaampo. Kini ang paghatag nato og bili diha ka sagrado o kabalaan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Og kining templo nga gisgutan sa ebanghelyo usab naghatag kanato og kalig-on diha sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Og mao kini atong nadungog sa unang pagbasa sa basahon sa Exodo, no, diin gihatag dito ang sugo sa Ginoo, sugo sa amahan. Tungod kay gusto sa amahan nga kita makaila kaniya diha sa paghigugma sa Dios, sa paghigugma sa atong isikatawo. Apan mangutana ta, human si Kristo namatayo niya, nabanhaw, o human sa pagkabanhaw niya, mikayab sa langit. No? Then, mangutana ta, asa naman nato siya makita? Kay wala naman siya diri sa kalibutan. Mao kini mosulod ang ato ang simbahan. Ang atong simbahan, nagpadayon sa iyang misyon, nga gihatag kanato. And that is why, ang atong simbahan, naghatag kanato daghang mga grasya pinaagi sa mga sakramento nga gibuo alang kanato. Og diha sa simbahan atong mailhan og unsa gyud ang pagbuot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mauna nga makita nato, ma-feel nato ang walay puas ng paghigugma sa Dios. But we have to believe nga ang nangulo sa simbahan dili perpekto. Mauna nga mga kabuspuhan, mga kaparian, mga nangulo niini, mga tawo usab, no, nga adunay panahon nga masuko, adunay panahon nga masayop. Apan unsa may assurance sa Ginoo kanato nga dili pasagdan sa Dios ang simbahan nga iyahang gitukod. Mauna nga we have to believe nga kining simbahan diin ato ang giampuan, diin ato ang gitreat as house of God. Mao kini ang simbahan gitukod ni Kristo. Ug unta kini maghatag og kaligon usab sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Aron usab ang simbahan nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi malig-on. Unsa man ni kining atong kasing-kasing, the temple diha sa ato ang kaugalingon, atong kasing-kasing,
ato akining limpyuhan kay diha magsugod nga diin ato usab mapaambit kini ngadto sa simbahan. Mao ning hagit kanato sama nga si Jesus gilimpyuhan niya ang templo. Kita usab atong limpyuhan ang templo sa atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing. Then we have to share that diha sa ato ang mismo nga simbahan diin gitugod ni Kristo. Aron usab ang ubang mga tawo makasinati sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi o sa atong simbahan. Amen. Manindog palihog, ato karon ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristong bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kaniya sa Amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya manglaw si kani Maria nga uleg na himong tawo. Tungod kanato ugilan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya, namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mabalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Ang mga sugo sa Ginoo tataw kaayo, apan sa mga higayon diin kita wala magsunod sa iyang gisugo, ang ayan natong hinumduman nga mas dako pa ang iyang kaluoy. Magampo kita karon ngadto sa atong Amahan, uban sa dakong pagsalig sa iyang pagkamaluluyon, og muingon kita, Ginoo sa kasabutan, pamatia kami kitang tanan. Nga ang simbahang katoliko, maggiya sa iyang mga ginasakpan diya sa dalan sa pagkamaayo, ug magdala kanila haduol sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga makat-on kita sa pagsalikway sa sala sa tibok natong kasing-kasing ug magpabiling matinumanon sa kasuguan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kinabuhi, pinaagi sa gilansang ug nabanhawng Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Makagagahom nga Amahan, sa imong kaalam, gipadayag mo ang imong balaod, sa imong kaluoy, imo kaming gihatagan sa grasya sa pagtuma niini. Dungga ang among mga pangamuyo, ang pangamuyo sa katawhan nga nagkatigom diha sa ngalan sa imong anak, nga nagpuyong naghari, hangtod sa kahangturan. Amen.
O aron nangako kag inyong sakripisyo, dawanta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Ikat sa pagkakamot, alang sa pagdaig sa iyong ngalan, gahantod sa kasalanan sa santos na simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagsaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nangsab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo na ibayaw nga to sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. ang ngayog matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ng dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo, sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babayi aron mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Dios nun. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang mo alagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Julito among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala o malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga biog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manahusab kanina. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit anang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas sa dugo ni Kristo, magamit ka nato lang sa kinabuhi dahil.
Mag-aampo kita. Nakadawat kami sa pagsalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming ania sa yuta, sapan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo, pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat, dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Mayong gabi kanatong tanan. Viva St. John Birchmans! Sa ngalan sa Ministry of Altar Servers dinhi sa atong parokya, tuguti ako sa paglitok og pipila ka pulong pasalamat sa atong ikatulong misa nobenaryo, pagpangandam sa kapistahan sa among patron nga si St. John Birchmans. Una sa tanan ang atong Mass Presider ug homilies, ang usa sa atong resident priest dinhi sa atong parokya, walay lain si Reverend Father Isidro Vinson. Nagpasalamat usab kami sa mga nagkalain-laing organisasyon dinhi sa atong parokya, sa atong lector, ushers, lay ministers, ug mga lay apostles nga nag-disinfect sa atong simbahan, ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ang naghatag og huni sa atong santos nga misa karon, ang Lay Apostles Choir. Sa atong social communications team ug sa mga nagkalain-laing Catholic Facebook pages dinhi sa atong diocese, ug ang uban pa para daghang maabtan sa atong live stream karong gabiuna, daghan kayong salamat. Ug usab sa atong mga novena mass sponsors nga sila si Mr. and Mrs. Montañez and family, Mr. and Mrs. Umbak and family, Mr. and Mrs. Genodipa and family, Mr. and Mrs. Aragona and family, Mr. and Mrs. Fernandez and family, ug si Mr. and Mrs. Moose and family. Ato silang hatagan si masipang pakpak. Ug sa among mga ginikanan ug mga benefactor, ug sa tanang nakatampo para magmalampuson ug magbabungahon ang atong kasaulugan karong gabiuna, ang Dios nga makagagahom sa tanan magbubo unta sa iyang grasya kaninyong tanan. Usag og sa pagpangama ni St. John Birchmans, kamo unta mahilayo sa mga daotan. Ug kaninyong tanan, daghan ug daghan kayong salamat. Mga pahibalo, ang atong ikaduhang love offering collection karong adlaw alang sa mga proyekto o uban pang buluhaton sa simbahan. Idasig ang tanan ng padayon sa pagtampo sa ikaduhang love offering aron ang may pundo alang sa mga proyekto o uban pang buluhaton sa simbahan. Ang ikaduhang love offering sa usang Domingo, Pebrero 21, 2021, ni kabat og 5,732.15 centavos. Ang mga personal na donasyon alang sa mga proyekto sa simbahan nga nadawat sa opisina sa parokya sa pagkakarong adlaw ni kabat og 13,835 gikan nila Wilson ug Virgilia Hongcolada Baldosa, Bione o Claire Placia, o tulo ka donor nga wala magpaila. Daghang salamat. Palihog mangluhod. Orasyo Impirata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probensya. O Diyos, among amahan, namati ka sa mga bako sa imong mga anak. Sudu nga kami sa imong kaluoy. Nagampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probensya. Kining maong kagubot, naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw.
Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan o kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o Amahan ang imong migugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuonan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Diguna kining among katilingban diya sa pagbarog sa kabililon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na duhig sa dugo, sa among kaigsunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among Amahan, aron niining mangit-ngit nga panahon sa pagsulay, matagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, ang tigatag sa kinabuhi, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw ug inahan si kinabuhi, Iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Iampo mo kami. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios, kami mapaubsanong nag-ampo, ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang diautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this night be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad ng Santos nga Misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dahang salamat, mayong gabi sa tanan. To the